Kay bag-ong tuig na, nagpasabot ni ini, Kuyamis Festival na! Espesyal ang atong labing unang segment karong tuiga, kayang ikawalo nga tuig nga Kuyamis Festival, miratsada na! Ang bulan sa Enero, mahinungdanon nga bulan sa lalawigan. Kay gasugda na ang pinakabibo, alegre nga selebrasyon nga mao ang Kuyamis Festival, nga dungan sab sa kasaulugan sa pagkatao sa lalawigan. Gitun-an, gisabutan o giplano pag-ayo karon ang mga kalihukan gumikan sa hulga sa pandemya. Dili buot sa agamhanan sa probinsya nga adunay maapektuhan. Ang Kuyamis Festival gipahigayon apan gilimitahan lamang ang selebrasyon. Sukad bipungko si Gobernador Bambi Imano kun asa flagship program ni ini ang turismo, nangita kini og paagi nga maila ang Misamis Oriental og buot ni ining adunay matatak nga festival nga masunod og kanunay na iselebrar sa katawhan. Sa iyang pamunuan, namugna ang Kuyamis nga nagsumikad gikan sa lubi nga tamis. Tungod sab kay ang lalawigan na puno sa kalubihan ug mao'y talamnon nga sagad makit-an kay sa lubi daghan kinitaan. Makatabang sa Misamis-non sa panginabuhian, suwak kaayo ni ini ang maong kasaulugan. Wala damha sukad kini gimugna ni Governor Bambi karong tuiga 2021 miabot na sa ikawalo ka tuig ang selebrasyon. Gawa sa pagkamugna sa Kuyamis, giselebrar sab ang anibersaryo sa pagkatao sa lalawigan. Pinasahi lamang ang karon nga selebrasyon ubos sa new normal. Limitado ang paglihok kay gidili ang sobra nga pagtapok-tapok. Apan susama sa naandan ana gihapon ang Kuyamis Festival Booth Competition. Og ang kalainan, imbis nga makita kini sa hawanan sa Kapitolyo Provincial, ana kini gi-display sa nagkadaiyang kalungsuran ug dakbayan. Gikan sa magsaysay, paingon sa lugait. Gama sa bisan unsang himan nga gikan sa lubi ang mga booth. Daogo na dayon kini sa creativity, kalimpyo, availability sa pagbantay o giun sa pag-display. Nahimong mananaog ang lungsod sa Naawan isip first placer sa booth competition. Samtang second place ang lungsod sa Initaw. Nahimong third place ang lungsod sa Binuangan. Garbo og kalipay ni Mayor Dennis Roa tungod kay back-to-back ang kadaugan nga naangkon sa ilang lungsod. A grand winner of the booth contest. Congratulations to Honorable Mayor Dennis Roa for being this year's champion of the booth competition. Depending champion man ta sa booth competition, we are first place man sa amin last year. Amazing. So maula man sa taog magpabayata nga magpabayata sa atong pagka-champion last year. So naningkamot gid ang atong mga katawhan ug ang mga empleyado sa lungsod. Grabe gid ang kalipay nila karon sa atong lungsod kay mura og naay return sa ilang pagpaningkamot sa even Christmas and New Year nagtrabaho ang atong mga tao malipay gito sila dako. Kung isgutan sab ang ikalima nga edisyon sa gikonsidera nga pinakadakong kalihukan sa Kuyamis nga mao ang kompetisyon sa kaanyag. Aning ana ang resulta sa gihulatan o gikahinaman sa tanan nga makasakmit sa corona sa Miss Kuyamis 2021. 20 ka kandidata ang nag-ilog sa kaintapang corona apan nasakmit ni Miss Dana Joy Tempra ang pambato gikan sa lungsod sa Hasaan ang nakaangkon sa kadaugan. Our first runner-up is Sumbong Pagor, which means Miss Kuyamis 2021 is Hasaan. Ang 18 nga bagong napiling Miss Kuyamis dakog pasalamat sa tanang nagpalikod kaniya aron maangkon ni ini ang corona. I am so happy and grateful because all the hard work has been paid off, and I would like to grab this opportunity to thank all my supporters and especially to God. I would like to thank Governor Bambi Imano for all the support for this Kuyamis 2021 made possible because of him. Samtang runner-ups ang pambato sa Sugbong Kugon, Naawan, Claveria o Hitagom.
Mihatag usab sa iyang mensahe si Miss Kuyamis 2020, Isabel Tianyo, sa successor ni ini. Miss Kuyamis really has changed my life, and it's one of the reasons why I am the Isabel that I am now. The opportunities that Miss Kuyamis gave me is, priceless because it changed my life. So, and to my successor, my advice and my message is enjoy your reign and be ready to inspire and to be inspired by many Miss nuns. Malipayon usab ang duha ka mga nahimong horado sa Miss Kuyamis 2021 sa ilang mubo nga pagbisita sa Misamis Oriental. I'm very, very happy that even if it's pandemic and we have limited resources and we even have restrictions and we have to practice safety precautions, I'm very happy that I was able to see or have a glimpse of the tourist destinations and what Misamis Oriental has to offer. And I truly admire the governor because his initiatives actually and this very festival, Kuyamis, is really one of a kind that we really should all promote, not just the people of Misor or Misor, but the people of the Philippines. And I am one with all of you, people of Misamis Oriental, that hopefully one day it will be a world-class tourist destination. Congratulations for the 8th Kuyamis Festival celebration, and hopefully I'll be back here to experience adventure. And then I'm really happy that Governor is pushing the tourism industry kasi habang nagpe-present yung mga girls, Gov was telling us yung sino sila, ganun, parang very proud siya. So sabi ko kay Gov, I'm very happy na you've been supporting all the girls kasi that's what we needed. Parang sabi ko, sana sa Laguna din ganun. Kaya sobrang sabi ko, grabe pala dito sa Misor. Sobrang yung support nila sa girls, lalo na hindi lang sa beauty pageants, pero sa professional careers nila after winning. Talagang sabi ko, iba-iba yung support ni Gov. Talagang pinopromote niya rin kasi yung tourism nyo. And sabi nga niya, bumalik daw kami. So I'm really looking forward to be back here para ma-explore yung 2 hot springs. Tapos 70 more springs ba yun? Tapos may 2 islands. So talagang I'm really looking forward to visit again Misor. And to promote also Misor in Laguna. Sa kadaugan ni Miss Dana Joy Tempra, otomatiko nga siya ang mamahimong tourism ambassadress sa probinsya. Ug mao'y mahimong representante sa lalawigan kung adunay mga national o international competition. Hugot na ginusuportahan ni Governor Bambi Imano si Miss Tempra sa iyang umaabot nga journey isip Miss Kuyamis 2021. Og mapasaligon kini nga anaa kanunay ang lalawigan musuporta sa unsa man sunod nga lakang ang paggahimuon niini nga mapasigarbo ang lalawigan. Akong pagpalipay sa lungsod sa Hasaan kay karon inyong kandidata ubos kang Mayor Red Hardin ang napili og karunahan nga Miss Kuyamis. Ug makalao mo nga susama sa mga naunang mga kandidata kaniya nga amo gyapong paluyuhan ug suportahan hangtod sa mga dagko unya nga mga pageant para maila dili lang ang lungsod sa Hasaan apil ang lalawigan sa Misamis Oriental. And kasabot pud ko nga karon gustohon man nato nga maindapit ang tanan katawhan nga muduyog ug uban apan tungod lagi sa pandemya dili nato pwedeng madapit tanan. Kaniadto tanan ang atong kalihukan libre, pero karon bisan pag gusto nato nga libre limitado mo kita makasulod. So tabangi ko ninyo nga makooperata nga mahuman ang pandemya para sa sunod tuig triple pa kabibo ang atong preparasyon sa Kuyamis Festival alang kaninyo. And hinaot nga kini makalawig sa pagkapot sa damgo sa Misamis Oriental nga mahimo kita nga top tourist destination sa nasud sa Pilipinas and sa entero kalibutan. Kining tanan nga kalihukan nga naghatag lingaw sa katawhan og mapasigarbo na sa tanan, dili mahitabo kung dili tungod sa giilang father of Kuyamis, Governor Bambi Imano. Ang iyang flagship program nga turismo layo na og naabtan na ila nasab sa nagkalaing-laing dapit sa nasod og pang world class ang tourist destination. Kini si Clarice Enterina, kanunay naghahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot
ug insaktong health protocol lang ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga makapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore, miss or more!